sa 105.3 BXWBY BFM alas 7:17, musunod na ang Mata sa Katilingban program. You're listening to one of the best radio stations around. You're listening to BXWBY BFM. Kapatagan, Lanao del Norte. Music Radio 105.3 BYBFM, broadcasting from the second floor of Municipal Hall Building. Victory BYBFM Majeste Kapatagan. More music on 105.3. Ang Mata sa Katilingban program, hatod yan na to sa Mayang Kalubot on ni Lanao del Norte o LMP President o Kapatagan Municipal Mayor Bariway Baguio. Pasalamat usab nga to ni Nunungan Municipal Mayor Marcos M. Mamay. Pasalamat usab nga to sa mga SB members sa lungsod sa Kapatagan, pinanguluhan nga ni Vice Mayor Benji Y. Baguio, SB Member Perlito Gonzaga, SB Member Pablo Junjun Coronel, belated happy birthday Konsyal, SB Member Jojo Oridimo, SB Member Romely Jose Totorolio, o SB Member Byron Jan Atay. Pasalamat usab nga to ni pasalamat usab nga to ni 2nd District Board Member Alan J. Lim. Ingon man usab pasalamat nga to ni Lala ABC President o Maranding Kapitan Joffy Malinis Pong, Valley View Hotel nga nahimutang diha sa Sitio Pangil, Barangay Lanipaw, Lala Lanao del Norte. Ingon man usab, pasalamat usab nga to ni SK Federated President sa Lungsod sa Kapatagan, SK Federated Chairman Marian Jules C. Sidinio, SK Chairman usab sa Barangay Poblasyon, SK Federated President sa Lungsod sa Lala, SK Federated Chairman Sulpicio Dudu Sungguad. Pasalamat usab nga to sa PNP Kapatagan, pinaagi ni Police Major Rodolfo M. Dunguyacon, Hepe sa Kapulisan sa Lungsod sa Kapatagan, pinaagi silang PNP hotline number 0965-418-8440. PNP Lala, pinaagi ni Police Major Junan Dibanyas, Hepe sa Kapulisan sa Lungsod sa Lala, pinaagi silang PNP hotline number 0997-906-1613. Ang 275 LBT Trading, nagpahibalo sila nga nagpalit sila sa mga kopras, humay, mais, uguban pa sa taas nga presyo. Tuala ninyo ang 275 LBT Trading nga naagin na naimutang diya sa Salvador Road, Maranding Lala, Lanao del Norte, Kanhi Loaded A Trading. Ngayon manusap ang 275 LBT na 275 LBT Agribet. Ang 275 LBT Bugasan Branch 1 nagbalikya sa mga nagkadaiyang klase sa mga bugas nga wala gayon sa gul. Huwag ang 275 LBT Agribet nagkabalikya usap sa pagkaon, tambal sa baboy, iro, manok, ukuban pang mga hayop, o sila lamang ang exclusive distributor karon. O exclusive na nagbalikya sa ono nga brand sa mga feeds. At to alam niyo ang 275 LBT Bugasan o 275 LBT Agribet Branch 1 na nakakininahimutang diha sa National Highway sa Puro Kapitong, Maranding Lala, Lanao del Norte. O ang Branch 2 niini na nakakininahimutang diha sa Salvador Road, Maranding Lala, Lanao del Norte, kilit rausap sa 275 LBT Trading. 275 LBT Trading, 275 LBT Pagasan, 275 LBT Agribet. Hindi pa nagyahan ng gitumala, Mr. and Mrs. Brian Uglelebet Torres. Maayong buntag lalawigan sa Lanao del Norte. Maayong buntag haring lungsod sa Kapatagan o sa 33 ka mga barangay. Mayong buntag Maranding Lala Tukod Baroy Maigo Kulambugan Sapad SNB Nunungan Naog Salvador sa ngalan sa kong partner nga si Ellen Ibanez Sumampung Loria. Kini ang inyong tigbalita Ferdi Estabas Francisco. Muhatod ka ninyo sa Mata sa Katilingban na program.
daghang mga pangutana karon nga nagtangag sa atong nahuna mahitungod sa katapusang adlaw sa pagpatuman sa enhanced community quarantine. Ang pangutana sa kadaghanan, what's next? Unsay sunod nga mahitabo karong pizza uno sa Mayo? Usa kini nga atong pagayusbutan, pinaagi sa pagtugtong nato sa atong BILG Provincial Director PD Bruce Pulao. Dayon makitugtong usab kita sa atoang Provincial Director sa PNP. Atong paningkamutan may nabi nato si Police Colonel Remy P. Solidarios. May tungod sa mga ipatuman usab, magpabilin ba ang ECQ Plano del Norte? O musulod na ba kini sa GCQ kung General Community Quarantine na? Daghan usab ng mga espekulasyon karon ang mikatag sa mga hulong-ihong taho na atong hatagan o igong katinawan na unsay mga sitwasyon karon nga ato ang gilantaw dinhi sa atong lalawigan sa Lanao del Norte, partikular na dinhi sa lungsod sa Kapatagan, Lala, Baroy, Tubod, labi na sa atong mga coastal areas. Unsa kahay mahitabo sa mga nagkadaiyang checkpoints? Unsay mga pwede o dili pwede nga pagabuhaton? Kinsa lamay pwede mugawas? Kinsa lamay pwede mamalit? O unsa ng mga tindahan ang magbukas kung ugali mapatuman ang ang GCQ, General Community Quarantine. Ato sa ni paghatagan ng igong pagtagad sa atong live Facebook page, Maki Compassion, Ma'am Betty Baguio o uban pa. Salamat sa pagtanaw sa atong live Facebook page. Don Racing Buko, good morning. Darmer, Lauria, Libris Buok, Mayang Puntag. Sir Jimmy Divar, Mayang Puntag. May Cuesta, good morning. Jason Codilla, Adlaw, Mayang Puntag. Yoli Frankie, hello, good morning Sir Perch. Palihog ko pa shout out sa akong mga kaparintihan dito sa Lower Sapad Cuesta, sa Cuesta Family, Cabuenas Family, Lorito Family. O labina sa ako ang manghod nga si Leonardo Alcarez, love you all. Di ka na ni Yoli Frankie kung di ko masayop sa USA ni. Merna Ambos, morning Perch. Pag-greet ko, good morning sa mga frontliner sa Abaga. Antonia Amit, good morning Perch. Morning sa tanan na mata sa Katilingban, labina diha sa mga kaliwat sa Bagong Silang. And Sir Perch, pa-shoutout sa taga-Proxete, mahayahay kapatagan Lanao del Norte. O dako na kong pasalamat sa tanang frontliner. God bless you all. Dagan salamat sa pagbasa. Gikan ni Yoli Frankie. Mary Joel Jimeno Kanama. Morning. Shirley Monero. Sir, maayong buntag, sir. Naay pangutana, sir. Kanos up, padiay. Marilis, ang UCT. Wala pa po ng 4 piece sa UCT. Raramo, na-appeal. Nyara na, ha? Victoria Pikira, sa Atita Piki. Mayong buntag. Raol Inusian Campus. Maayong morning. Sa tanang taga-kapataganon sa atong municipal officials ng mga frontliners, akong i-greet ang mga members sa UCCP sa Bagong Silang o sa akong pamilya. Salamat, Perch, and more power. Kadaghan naman eh. So, ako running basahon karon taod-taod, no? Ang uban ng mga mensahe. Okay, balik sa pangtulmanon, alas 7:40 na. Daghan kita naka-line up na naka-schedule karong interview eh. O, ang atong pag-aunahon siguro ani. Itawagan ako ang General Manager sa Lanico gabi eh. Doon na siya lakaw karong buntag. Pero sulayan na itong kontak kay matod pa niya o dilik siya kalakaw. Ihang tubagon, no? Pag itong akusasyon nga wala gidawat, no, sa Lanico nga magpartial siya og 50% o ga ipa-divide po niya og upat ka bulan. Gitawagan sa atong general manager diri sa Kapatagan, wala man daw, no, wala man wala mi nasayo og asa to dapita kay Lanico ang ihang giingon. So ato lang sulayan og tawag basin naa pa siya, no.
kung gusto lang yan, nagkontak ha, kung general manager ha, sa Lanico, kay base na available pa siya. No, basta ang pagingon siya na ako na umahin mo. Ay, hello, hello. Yes, ako na yung air? Okay na? Kung putol-putol mag-PS? Oh, kara. Oh, kara, okay na na. Oh, sige. Okay. Okay, pinaagoy sa itong linya sa telepono. No? Pasalamat kitag dako nga na itong general manager sa Lanico, acting general manager sa Lanico, Sir Sherwin Manyada. Yes, mayang buntag. Mayang buntag dia, Pes, no? Mayang buntag ka itong mga tigpaminaw dia. Kajun lang, Pes, no? One more time. Okay, sa mga kausapan, mayang buntag. Mayang buntag, Pes. Okay. Mayang buntag sa itong mga tigpaminaw. Okay, Pes, nakadawat kami kagahapon o usa ka text gikan sa usa ka concern citizen nga matud pa 4,000 ang iyang bill, magpa-pucha mo partial og 2,000 pesos then ang remaining ani ipa-divide niya sa sulod sa upat ka bulan. Matud pa gibalibaran siya sa taga-Lanico dayon ang matud pa gipatungan pa kini og 50% sa iyang bill sa March o 50 pesos. Okay, go ahead PS. Mo ba ito lang kanon pwede ha kung palihog og hatag ni specific para masubay na to, no? Pero ang atong gipatuman karon base sa mando sa Energy Regulatory Commission, katong mga bayronon sa kurente sa panahon nga naatay quarantine, eligible to sila installment o kaupat. So katong bulan sa Marso o bulan sa Abril, installment o kaupat tugod sa Mayo. No, upat ka bulan lugar ang iyang installment. No? So kung nato manggaling imong gi-describe ko and first no nga bayad og katunga mabutang ato dili to makaupat kay kung i-divide by 4 nato siya kinahanglan nga mga 3 ka bulan na siya no. Pero magmayo pa nga iyang i-exercise ang option nga kaupat gyud niya bayad. Okay, inani magud ang nang tawo no ka panalitan og 4,000 ning partial siya og 2,000. So ang remaining ni ana 2,000. Dili siya bahinon, dili siya pwede bahinon nga ay dugang og tag 500 kada monthly bill niya sulod sa upat ka bulan. Ang atong na-design per sa program kay divide by 4 month. Tanan. So kung 4,000, 1,000 ang iya ang usa ka bulan nga installment. Katomang Basi magud sa among kan nagtuo ni nga panalitan para dili siya mudako mo partial dayon ang remaining pwede bahinon sa sunod sa upat ka bulan. Dili na moy atong na program bird ang atong na program at the option of the consumer no kung bilay ang bayron on divide by 4. Mao na siya ang program. Mani na program na to. Nakasabot ni Kato Manggon. Okay, ayaw manggong kuan ato maubos siya sa divide by 4 kung ilang yung original nga bill. So wala na to na input na sa programming ng hinananga setup first. Nasayod ni PS na nakasabot ni kay on system. No, pero ato ipaklaro na wala penalty ha. Wala tay penalty no. So base sa kamanduan hangtod sa Mayo 15 ang Lanico dili pwede maningil og penalty, mga surcharge, di ko dapat pwede mamutol, no? So, muna na itong sitwasyon garon nga gipatuman. Okay, doon ay mga, klaro naman yun din, extension until May 15, pero wala pa tanasayon kung magpadayon pati kita sa ACQ or GCQ. Okay, about sa billing karon, mag-reading man karon, nag-reading atong pizza 15 sa April hangtod ang Judith din ni ka kundi ko sayo May 24. Apil ba gihapon kini? Pwede na nato ko ang apil mo na siya sa ECQ period. So apil na siya sa pwede na to installment do kaupat ka bulan. Okay, so atong ipaklaro ang naigo ani February to March bill, March to April, April to May. Duha ka bulan first katong ang gi-reading na to sa bulan sa Marso o ang gi-reading na to sa bulan sa April. So ang gi-reading sa bulan sa Marso among ikot ay paklaro PS February March reading. Okay?
Dayon March February 15 to March 15. Yes, oh, then March 15 to April 15. Ah, oh, ganun daw ka bulan mo i-appeal sa tumbuan sa extension. How about April 15 to May 15? Ay, wala pa tayo ko na na-pwed na. Ito pa na kung anon, kung unta'y mga update, magtagal pa tayo sa kamanduhan ng mga bago. Okay, so sa ako na sa Iran, imong gitawagan kagahapon pag tawag na mo, no? Gitawagan ni mo ang kapatagan lang ko, apan walay susama ni ato nga reklamo. So far na feedback na ito, friends, wala may wala daw yung nakaabot sa iya mo nang kung gusto mga nibal ang nagayang tag-specific, kaya para masumbay din ato. Kaya ato ang signal, PS, no, SND, Sapad, Salvador, Nonungan, Tubod, Baroy, Maigo, Pulumbugan. So wala na ito na yung nakuha kayo, no? Nagulat po ta sa reply, umahin mo, kung naminaw po karong nagreklamo kapon, mo text siya o kaasa, dapit na office. Oh, kay concern po nato na first no kay kami magsalamat pud mi ining istasyon na kay nakatapang pagkuan ba pagpahibalo sa mga konsumante nato nga naday programa ang lani ko bahin ini. Okay, PS, imong panawagan sa mga membro konsumante, may tumod ini. Mga to ano ato mga membro konsumante tagiya no, so akong balikon ang panahon sa ECQ na to gikan sa Marso o Abril nga bill at the option sa consumer pwede na to bayaran o kaupat no tugod sa Mayo. Pero ang Mayo na to base sa among kuan wala pa may bago nga kamanduan, so tentative na to Mayo paninglo no tibuok dahil idugang tong installment pohon katong mga mag-installment sa bulan sa Marso o sa Abril. Pero kami sa Laniko, open nga po mimubayad sa tibuok, no? Katulang na, nabutan ganyan ni Ferdy, medyo wala na mo ito na, kuhan, wala na mo ito na kuhan sa programming, no? Kaya wala magudod siya kasi sa pirmero, wala po doon sa kamanduan. Pero ang intensyon ko sa gobyerno nga, hatagan o lugway ang ato mga konsumante. Okay, PS, ang mo lang i-update, no? Maugya po 19 kWh maubos, wala siya yung pagabayaran sa Laniko? At tinood na first, no, katong nakonsumo sa bulan sa Abril o 19 kWh ang bilo, kato siya malibre, motoy ato ang itawag o pantawid liwanag program, ang initiative kini sa mga electric cooperative sa Tibuok Pilipinas. Pero ato na ipasabot, eh, bati nga ay uban na ito mga konsumante, nagagumog sa mga public announcements sa national sa broadcast, no? Na sinabot o 50 kWh. Dili kita tanan pareho o sitwasyon. Actually, dili tanang electric cooperative pare-pareha o gitawag lifeline rate. Ang ato atin rin sa lani ko, ang atong lifeline rate, nara na siya sa 0 to 19. Pero, base sa among dato sa bulan sa Marso, mga muduol na nasa 25 mil kakonsumante. So, ubay-ubay ang makakuan na makabenepisyo actually. Dahil, dili siya pwede kung 20 above, dili siya ingon nga ididak ang 19. Dili. Kaya ang amo ang guwan na ito, natuwa mo guwan guwan, gi-align na ito ni Tibuok Pilipinas nga ang lifeline na gawin itong ubos kayo kurinti. Kay ang ito mong guwan purpose dili, kato bang gamay raka on kurinti, gamay raka appliance, ito mo lang nanaran niya ang reading yun. Motoy gitabangan. Okay, PS, amo lang ipangunta na usab, no, kay daghan po usab ang text ani, asa sila mo reklamo kung sobra kadako ang ilang bill nga nakabusong mo karon. Pwede ra ba sa mga opisina? Pwede ra ba sa mga offices, sa mga lungsod? Oh, sa tanang opisina na to, open ta sa kuano, kay kanang mga mulo sa mga konsumante, kanang nandawaton yun na to na tanan. Ato ginang kuano, pero ako lang pasidanan ko ato mga konsumante. Nga karong mga panahon na, labi na nga kinibang na ata sa ECQ, na quarantine ta, dayon. Ang panahon po karon, yun yung init yung kayo, so kita tanan, makatagamtang bitagpag taas sa bayronon o pagtaas sa ato ang konsumo sa kurinti, no? Pati kami dali sa Laniko, mga itong mga empleyado, gasak ako ng mga konsumo. Kay, mo ginagay trend yung panahon na, tungod kay mas taas ang atong stage sa itong mga panimalay. Ngayon, under po ng atong mga appliances. Okay, pero, mga mulo, ato nga po ng ano na, ato ng entertainment. Tanawon nga po na ito na, kay di man po na ito, mag-generalize na na. Kasi yung naagyo yung specific pa nga problema. Okay, PS, no, amo lang pong ikuanunta kung mahimo, para dili ka ayaw may madakan isip membro konsumante, na kung mahimo unta,
makapartial sila karon, then ang remaining mao lang toy bahino ng gupat para dili kay bugat kay akong gitan-aw sa bill no nga pareho ni ini kung makadata unta siya og 4,000 makadata siya og 2,000 mabilin niya nga 2,000 kung bahino na sa upat dili ra kay bugat. Whereas kung dili gid niya bayaran, mas bugat ang patong kada bulan, usa ka libo ang patong kada bulan. Salamat kay Pedro kay ating Juan Bert, imo nang na paabot dili sa amoa. Mm-hmm. Kay wag na mo na na pursiba kay kining usahay atong Juan ba nga o sa instruction mo ra pero na dai na na nga ang sitwasyon ba nga kinahanglan pod nga atong tagdon. So amo sang kwanon ha kay isa matter of programming pero humanong ko nag-program mo ta pero kining sitwasyon wala na to na input. Kaya kini ako nakita nga inaaning nga mong i-solusyon sa ako alam ng kaugalingon nga nakita na ko win-win solusyon ni mayo na first basta nga to first na within 4 months mahuman gito bayad. Oh, mahuman gito siya bayad. Ang kwan magudani, dunay masulod sa laniko o nakatabang po sa membro konsumante kay magamit niya dito sa mga kikinahanglan sa iyang panimalay. Labi na karon nga mahal kayo sanitizer o alcohol. Sorry na pwede, sorry na pwede. Walang kita. Basta, open ta mo daw sa mga suggestion nga makayo sa tanan. Open ta na. Okay, salamat sa inyong time, Pia. Salamat sa inyong pagtagad. O mabuhay ka. Amping sa kanunay sa atong pagkipisong karon sa sakit ng COVID-19. May butag. Thank you, Bert. Thank you po sa atong istasyon. Okay. Mga ka itong mag-exona, no? Atong acting general manager sa Laneco, Sherwin Manyada, may tungod ni Ana. So, mga mga kundi ato nakita. Mga ni ato nakita kay sa pamahayag karon sa ato ang general manager. Kung mudata ka, maura gihapon ang imuhang bayaran kada bulan, ha? Maura gihapon imong bayaran kada bulan. Example, para dili ka mabugatan sa bill nga 4,000 sa kitext na kagireklamo kagahapon adlaw. Kung mudata ka o katunga, sa tupan ay musulod sa laniko nga katunga, magamit to nila for maintenance, sa upan ng mga services sa laniko sa pagserbisyo sa sugang dibitab nun. Dayon, ang problema lang, kay nagdata siya o katunga, so, ang remaining, duha ka bulan rin yung bayaran kay gibay sa iyahang bill. So, mas mayo, dili mabugatan ang konsumante, dili po mabugatan ang laniko, medyo maingon na ito nga, matabangan usap kay doon na yung misulod sa ilang panudanan. Importante mo kayo ni, kay kanang dibayad sa mga membro konsumante, mauraosab ka na ang gigamit sa pagsweldo sa mga empleyado, mauosab ka na ang gigamit sa pagpalit o prodo alang sa pagfacilitate sa mga responding na sakyanan, labi na kung doon ay mga kalit na pagkapalong sugan na kitap nun. No, mauna ang ilahang pangganiton kanang atong mga binayad. E, kooperatiba man na. Ang ato alang anino kung mahimo para sa win-win solusyon, nakapabor ang membro konsumante, nakapabor usab ang laniko, no? Mubayad og 25% pataas man. O example, 4,000 imong bill, mubayad ka 3,000, ang katong remaining 4 ka bulan kay kana galing penalty lang daan nga 50 pesos. Sakit mo bayad na sa membro konsumante labi na sa panahon karon nga krisis. So salamat kayo, no? Ang bukas usab sa maong muna-huna ang ato ang manager. So hinaot unta na mahatagan kini og ikong pagtagad, no? Para dili usab mabugatan ang membro konsumante, then dili pod maapiki ang ato ang laniko atong kooperatiba kay kinahanglan jud sila og igong pundo para usab sa pag servisyo sa mga membros konsumante sa pagsiguro nga maayo ang supply sugan ng kitap nun. Okay? Oras na to, alas 7:56 na. Doon ay mga pipila guys butanan ato pang gisulayan ang text, no? Aning gamot ang makontak na to ang municipal health doctor or tuang provincial health officer. Okay, mahitungod sa spekulasyon ng aming kuyanap kagabi. Ato ni usahom na itong ipagpasabot sa katawahan. Okay, inani lang akong magpasabot. Kagahapong adlaw, aming dunggo ang barko nga tugo na nag-repatriate sa mga seafarers
nga midunggo o na stranded dito sa kauluhan. So sa ako ang pag-monitor doon ay lima ka mga seafarers na isa misamis occidental, na ay taga Lanao del Norte, na ay taga Sambuanga del Sur nga sakay sa maong barko nga i-repatriate sila, no? Repatriate may tawag ani di para makauli sila dinhi sa ato ang sa nagkadaigan nilang mga probinsya. Kagahapon sa Misamis Occidental, sa mga sa taga Misamis Occidental ha, dunay kung di ko masayo, pila sila kabuok. Wala kayo na kung nakuha o pila sila kabuok aning naog sa maong barko. So gihimuan dito sa Misamis Occidental na naog dito dito, pinaagi sa itong access dito, gihimuan sila rapid test mahitungod sa sakit ng COVID-19 usa ang nagpositibo niini. So kini siya naaani siya karon sa Sinakaban, sa ilang isolation area sa Sinakaban, no? Mao ni ako ang nakuha ng impormasyon gikan sa ato ang kumpare dito nga hepes kapulisan usab sa Tudela, si Police Captain Roland Intong Donor. Ang nahitabo dito, i-isolate dayon siya, no? Matod pa niya asymptomatic, walay nakita nga sintomas. Dayon gatong sa Tudela, frontliner kong nataptan, no? Natawag na to, matawag na to nilang giingon nila local transmission. Pero naka-close contact magunto siya April 17 to siya gi-test. Kundi ko masayap, gahapon lang migawas ang resulta nga nagpositibo. Usa to ka frontliner, taga Tudela to. Dili to siya mong gikan sa barko. Ang katong gikan sa barko, taga Jimenez. Dayon, ang nahitabo ni ini na adi ay taga Lanao del Norte nga usa ka seafarer gihapon sakay sa maong barko nga midunggo sa Osamis. Gisugat kini dito og kini siya nga seafarer taga lungsod sa Kapatagan. Gikan sa pagnaog sa maong barko, gisugat gidala siya dinhi, pero wala siya giulik sa ilahang panimalay, no? Taga dinhi lang gidila nato isultin, taga asa gid siya, basta taga Makapatagan siya. Ha? Sa atong isgutanan karon mas maayo gayud si Dr. Anelda Mendoza ang ato ang paiskuryahon niini, no? Ato siyang tawagan, nag-text na siya nato, okay na. At ang nanggi tawagan, no, si Dr. Anelda Mendoza, mahitungod inig, no, ay mas maayog siya gayon ang maka-explain ni ining maong atong giisgutan, no? Okay, kasamtangan pang nag-ring niya sa cellphone, no? Ato ning mas maayog na siya gayon ang mo explain ini. Hello ma'am. Doc, good morning, Doc. Kanang Doc, ako na i-on-air to kake. Ingon mo to si Mayor nga ikaw yun. Lagi, mag-explain na siya, Doc, nga gikan siya sa barko, mauni nga taga-Kapatagan siya, dayon dili ang mabalaka, nga naara siya gitiritso sa isolation area, wala siya giuli silang balay, naa siya si Thomas, dayon naa siya, positive siya sa rapid test. I-explain naman ko na ni Cornelis Gapon, unsa ng rapid test, then i-otro nga lang po, explain, para dili mabalaka. Bili ang rapid test kanang naay false negative o false. Okay. Ako yung error ka. Standby. Okay, pinaagi sa akin niya sa telepono, no? Pasalamat kay tagdako nga naa sa linya karon si Doktora Nelda Mendoza
mao ang ato ang municipal health doctor, siya gayon ang mo-explain ni ini sa mga espekulasyon pulungihong kagahapon. Okay, Doc, mayong buntag? May buntag po, Professor. Okay, Doc. Una sa tanan, Doc, among bot ikumpirma nga doon na kitay si Ferrer nga taga Kapatagan nga sakay sa mga barko nga midunggo dito sa Osamis. Correct, Doc? Murag, midunggo sa Iligan. Ah, sa Iligan. Sa Iligan ni siya gitagbo. Yes, oo. Oh. Dito sa Bukuha. Okay, Doc. Kumpirmado taga Kapatagan kini. Okay, Doc. Pwede ni mo explain isa-isay ang gikan sa iyang pagnaog hangtod diri sa atong isolation area. Go ahead, Doc. Okay, kanang ato ang lumulupyo dun sa Kapatagan na usa ka lalaki, 25 anyos, ang panuigon, single, gikan man siya atong barko magikan sa Manila. Unya na iabot siya gikan sa Manila dito sa Iligan o sa provincial health office. Niabot sila atong alas 2 sa kadlaw. Unya, gihapon sa diri sa ato kagahapon sa kadlaw mga alas 4 yun. Alas 4 sa kadlaw? Sa kadlaw. Okay, go ahead, Doc. Talong buntag kagahapon. Okay. Nagdala siya og mga papilis na na-quarantine na siya dito sa Manila for 14 days. Tapos, nakaagipod siya dito og testing, rapid testing dito sa Manila, na negative sila before sila nilarga. Okay. Tapos, amo siyang gigiristo dito sa atong isolation sa Kapatagan is Central School. Nga siya ragyod usa ang kuan dito kanang magpuyo. So, sa pag-abot niya dito, di-interview sa atong mga health personnel nga wagit siya naka-abdi o ginanat apan naka-abdi siya o ubo mga usa nakabulag hangtong taron na asyay ubo. Okay, pag-abot niya, 36.4 ang ginangiyahang temperature. So, dili kay paangay nga mabalaka. Wala po siya difficulty of breathing or lisod o ginhawa. Karon, pagkahuman, nag-conduct ang Provincial Health Office o usa ka rapid COVID testing. So, nga diha-diha ba yun, atong makita ang resulta gahapon, mga alas 10, ang 20 matos buntang. Ya pagkahuman ana nakita sa atong nag-testing sa rapid COVID testing nga positive sa IgG kanang immunoglobulin ang atong pasyente which is indicative of COVID but nang pagyud og laing confirmatory test because kanang sa atong rapid na testing for COVID is dili gina siya pala nag-ingon na COVID na gina siya. Naana siya yung mga infection before, na chronic na, no? It might be kuan, pero dili good na mag-indicate na COVID na gina siya. Okay, dagang mga, Go ahead. Dagang mga sakit po, napay ubang mga sakit na mag-indicate na mo positive ang atong IgG. Like for example, chronic bronchitis, o nabasay previous nga pneumonia, or it might be nga kuan, kung na yung mga laing mga sakit mo lang, kinahanglan siya dahil didala dahil siya, wala pa alos dos sa gahapon, didala dahil siya sa provincial health office na sakyanan din siya sa mga suspect sa COVID, madto sa atong daan nga Kapatagan provincial hospital, na mawag sa isolation na ako sa Cebu o Lanao. So, ang ini Doc, wala kani diha sa ato ang Kapatagan S Central School. Gidala na siya. Wala na. Okay. Wala na. Wag yun. O, makapasalig yung kuninyo nga wala gina hindi sila mga pariente
wala yun yung pinakaan na gawa sa health personnel kung na ay murado at kabuk barangay official. So, dili siya pwede at doon sa iyang parinti karon, dili siya pwede doon sa iyang mahigala karon. Yes. Sir Ferdy, kaya naman isolation area gani, wala na dyan na dito mo kuan. Pwede sila makatawag sa cellphone. Like me yesterday, naka-studio din ako si ang katong pasyente. Okay. Dok, sa imong tanaw, Dok, base sa iyahang sitwasyon, gawa sa iyahang ubo, wala na ilaing sintomas na nakita mahitungod sa COVID-19? Wala na ilaing sintomas na nakita sa iyahang. Maunang naami differential diagnosis na namin itong amo pang ikumpara o unsang nasakit pagit iyahang. Further pa na siya for kanang iyang sputum examination, ang iyang chest x-ray, scheduled to have a swab karong hapon. Okay. So, for confirmatory test. Okay. Panalitan, Dok, no, maswab man yun siya karong hapon. So, ipadala na dito sa hapon. Hindi ko masayop, ipadala na sa RITM. No. Ang ato, the initial first day is, kuhaon karong hapon, ipadala na dahil dito pa sa Davao. Hindi na sa RITM, kahit ito ng aeroplano pa. So, dito na sa Davao. So, possible, mas dali ang resulta sa test. Yes, mga 3 to 5 days siguro. Amin silang mga ilang pag-travel. Okay, Dok. Panalitan, Dok, o simbak ko lang, palayo. O mag-positive siya, ipadala mo gilayon ba kini sa Cagayan? Ang atong kuan o unsa magani ang resulta dito sa atuang pag-swab para sa confirmatory test sa COVID dito sa Davao, it will be the regional office ang atong director and si governor will be the one to have a press release na sila ragyog ang angayan na muhatag sa resulta. Okay, so klaro kayo, wala ni kaulik silang balay? Yes, wala good kaulik. Dili angay kabalaka sa katawhan. Wala ni siya na-expose? Wala ni siya na-expose except for my health personnel. Okay. So, unsa Dok, except sa mga health personnel? Yes, kami good sir, kayo naman. Okay, Dok. Kami na good ang naka-receive sa ila, wala lain. At means, kung mag-contact tracing pa, nakaribaro na tao, kundi makahalubilo at niya dito sa ito ang lungkod sa kapatagan. Okay, pero dili ni ang mabalaka siguro, Dok, sa itong mga health personnel kay naapo ni sila yung protective equipment? Mauna nung gamay na ito nga nakabalakan ka ron because kuan manggod ka ng pag-abot atong pasyente, manggod sir, is wala bitay dito, masigang and then wala yun. Yes, yes. Unang kabalo nga kanang ilang ipagdalang tools di ay din kita sa Lugan because ano man nagpositive siya nga dito, negative naman sa daan. So dili gid ay that is a lesson for us na bisag kinsay mo abot maiglawas o dili, we should have our PPEs na gyud diri sa RHO nga bisag usa ka buok nga mo abot dili na gyud di. Pero no, nag social distancing may back ug imong tan-aw sir, kami ra gyud pala. Gipaningot ko, Dok. No, gipaningot ko. Gipaningot ka? I don't know. Kung unsaon ako ni ilabi na sa mga pamilya na naminaw karon, no? Dok, possible ba doon na may advice for isolate, pag-isolate sa mga health personnel na to? Na actually, nung start na sila kagahapon, sir, ako na bigay sa kung na direct contact yun. I have five health personnel na ako na yun sa home quarantine, hindi na ako may pagawas. Kanan, mag-follow din sila na mag-mati ng inside your house and dito na din sila sa ilang room. Kung may mo, dili sila mo dool-dool sa iyahang mga anak o sawa o bana ba? Yes, in anak, sir. Oo. Ato na ninyo po, Dok, kung hangyo ta sa katuhan, sa lungsod, sa kapatagan, nga matawag na ito, mag-negatibo kini sa eksakto nga proseso sa swab test. Kaya, mo na itong ikabalaka, no? Mo na itong ikabalaka. Kaya mo po itong ikabalaka ka ron,
sa Misamis Occidental, gantong taga Jimenez, kung dili ko masayo, kauban ni sila. Kauban ni sila, sir. Sa mag-ampo lang yung tawa, good time laing, ika-tampuan ni kundili ang pag-ampo o ang pag-hili na magsigid lakaw-lakaw una kay hindi mong yun pwede na siya o makakuha sila o ana-ana. Kinahanglan magunta, magtinabangay, gitaanin na. Nabalaka ba sila nga itong mayor na sa gabi, sa pila may nag-isur na, pero huwag mangod po'y confirmatory test at agad na man po'y mag-false negative, na po'y mag-false positive. So, it's God's will of unsay ato ang resulta niya sa atong confirmatory test. Okay. So, pero sa iyong tanaw, Dok, ang ihang ubo mailhan mo gud no kay ta base sa pagtuon ang COVID-19 hard cup siya hard cup supay sa ubang ubo nga naay plema pasintabi sa mga namaaw nga naay plema murag layo-layo ra sa tinuod sa COVID-19 asa imong tan-aw dok ang iyang ubo hard cup ba kini sa tan-aw ginako sir layo ba gyud sa tinuod nga magkuan ang iyang ubo because it lasted for almost or 1 month na gid ko no ingon ang pasyente kay nagkasturya man ni 1 month na gid ang niyang ubo it is COVID at dali ra kayo sir wala pa gani kuan siguro na na siya short na to breath then mag fever so we just siguro pray for the best na mag negative lang gid kay sa chronic nga amo pa ipa-express it might be nag entertainment chronic bronchitis tuberculosis or what, di lang na sa kahibalo o unsa. So, wala na siya sa isolation sa old Kapatagan Provincial Hospital for the safety of everybody. Ito lang assurance ni ini, Dok. Wala siya na-expose sa Kapatagan, wala siya nakasuroy-suroy sa Kapatagan, wala siya nakaadto sa ilang panimalay, o wala siya laing getuan kundi ang atong ma-isolation areas lang. Yes, maori. Hindi na pagtamaan, lokay o maingon sa itong na-expose ng mga health personnel, ako na po silang di pang tatigan, sir. Ako na po sila. So, if contact tracing is will be done, fall or simbakula o magpasusun siya, we are ready to have our contact tracing already. Okay, okay. So, salamat kayo sa mga informasyon, Dok. Mag-ampo lang kita. Kung unsa magali ang dangatan ini, sa akong nagkita, walay rekomendasyon alang sa lockdown. Kay wala man siya na-expose. Yes, wala pa man po ang confirmatory test. So, nalang ko ihangyo sa atong mga katawahan sa Kapatagan, sir. Una, John, dili lang ta magsigig istorya about ana nga wa bisa nakahibalo o unta gyud ang hinungdan, no? So, ampo lang gid akong gipangayo og kooperasyon nga padayon sa pagpanglimpyo sa ilahang mga kamot o magamit sa lokal kumon. Continue gid sila sa ilahang pagsulog og mas mahimo gamit bisan sulod sa atong panimalay kay usahay makagawas-gawas ta so ang tanan gid sa makamas tapos dili na unsa magsigi og gawas outside Lanao del Norte tapos kanang lang gipang pa atong gipahigayon ng mga social distancing na agid unta kay kadaghan gid ako mo gumaobserbahan sir nga purtig yung daghana mangayo og travel pass. Dili gid mamingno sa usa ka gatos kada adlaw ang akong ginapirmahan bisan pagani og sa schedule to. Kanang akong schedule nga duha ka adlaw kada barangay in a week bisan pa og nag-GCQ ta ato agi na siya paluhon. Dok, ako lang balikan ka job dok no nga mura mo ka nahitabo nga na unprepared mo kagahapon, mura mo nakurat nga na ay taga Kapatagan nga sakay niya itong barko. Okay, okay, Dok, kinsa may nag-coordinate niyo, Dok, o gidiritso na laghatod ni Diri sa inyo, ha? Yes, Dok, actually, Dok, actually, sir, akong the day before, nakadawat mo og letter nga na dumabot, gani, sa listing dito, sir, tulog din sa buka to, So, ako rin ipangita tanan. And then, naklaro na mo nga ang katungduha, dili kayo mo ulit. Sa ang usa, pero sa Manila, because na sila pamilya din ang usa po. Pero inag yung address sa Patanan, ang usa taga Dumaguete. So, mo na mong nakuha. So, ang amo lang naklaro is, panarag yung usa kapasyente nga niabot sa gapon ang muabot. But the problem is, we were not informed nga gahapon mo abot sa dlawon. Mura man
Pura mga ghost. Oy, naniabot lang ni I was expecting na gitawag ko sa akong nurse na unsa ka emergency kay naman tay maternity leave abi na ko na po emergency. So that was the emergency gahapon sa kadlawon. Pukaw ko alas 4 sa kadlawon because of the pain. Akong giingon igiritso sa kek. Wala di ipahalubilo sa tanan ko sa akong dikuan. So wala di kay lang na maugan gawas sa kapasagang ultimatum. Okay, so far doc, sa imong pagkabalo sa Lanao del Norte, kinira? Ang ato sir? Yes. Murag na ako din siguro sir. We are nagwat lang ni sir o maakibat because pagtungabat kagahapon as to Dr. Riponte, our PHO, nagsurya may karoon tayong buntag, na isa barol, na isa lala, o ato. Okay. Pero, negative sila sa rapid testing. At 2 hours ni positive. Dok, sa among asa mong tanaw, Dok, no, murag dili kay ni mabalaga kay ikaw mismo nga na kay contact sa iya ha. Wala rapod ka na balaga sa imong kaugalingon. So, labaw pa ming dili mabalaga katawan kay ikaw mo yung labing eksperto ni ini. Ug ikaw ang labing nasayod. No? Yes, sir. Actually, sir, kagahapon, adto na gid unta ko sayo sa buntag, but siguro ug dili pa gid gusto ang Ginoo nga ili. Kani ili kay pa. Daghan ko pasyente kagahapon ug daghan na ayo double pasok. Na first yun ko pag-abot, pagpabilin din sa akong opisina para manambal o para mag-issue sa travel pass. So, mag-abot ko ka sa iya, sir, na direct contact ko sa iya, ha? Because if nag-abot ko unta dito kagahapon sa morning, siguro ako na din una ma-quarantine. So, thank you kayo sa Ginoo nga, dilit ko mo ay direct contact sa iya. Okay. Okay, Dok. 5 ka personnel, no? Sa health personnel na to, municipal health personnel ang naka-quarantine ka ron? O, 5 sila ka boxer, 3 ka NDP, ang 2 ka mga regular na to. Okay. Para na lang to keep safe daan. Atong ikabalak-an ini Dok, di pa ka maapektuhan, no? Ang atong pwersa sa municipal health office. As of now, naman po yung 50 katao, minus 5, na pa 45, sir. Mabalanta, basing doon ay mabolunter, no? Mabolunter. Okay, salamat kayo sa mga informasyon. Amping. Salamat kayo sa pwedeng. Okay, salamat kayo. Mga katong mga kaigsunan, na itong municipal health doctor, Doktora, balay naman po niya ang tuwang problema sa tuwang live, no? Magpilit-pilit na po siya. Pansin na. Baski na. Lagi magbangga nga IT. Ang itong mga sukintik kami na, ayaw na mong text. Ha? Ayaw na mong text. Kay, sa tawag, ani, sobra na sa 200 ang akong text din eh, na nadawat. Dili na nako ni mabasa o mo. No? So, hangyo lang tang na mong text kay para mabasa na ako ganun. Kaya daghan kita naka-line up ng interviewing karong buta. Mga importante nga angayan gayod ninyo nga masayran, ha? Nga angayan gayod ninyo masayran kung unsa naman unsa na yung sitwasyon din ni karon sa tuwa sa Lanao del Norte. Okay, so Mendoza. Ako siguro ning i-reply karon taon-taon, no? Ato ning i-reply karon taon-taon. Nga atang nini nga maong iskutanan dag aning isyu kay kakabii pusot-pusot ang text o tawag nga ako may tungod din ini kini giingon nila nga dunay nagpositibo din sa lungsod sa Kapatagan kagabii po grabe po ako ang pagkontak pagtawag bisan kinsa para sa pagkumpirma. Pero kining rapid test, explain mo ni kagahapon, nag-interview mi ni Board Harris. Nag-interview mi ni Board Harris, aling explain niya kagahapon nga naani siya'y false positive. Ito pa,
walay kasiguruan nga positive ka, walay kasiguruan nga negative ka. So, karong hapon, i-schedule siya ang ato ang naadya sa atong isolation area karon. I-schedule siya para sa swab test dito sa Davao City. So, ampo lang ta nga negatibo ang resulta. Sa explanation ni Doktora Mendoza, dili ta angay mabalaka dinhi sa ato ang lungsod sa Kapatagan, gumikan nga ang kining nga maong o kining ato ang pasyente nga ninaog gikan sa barko nga first batch nga repatriate, wala ni siya na expose, wala ni nakauli sa ilang panimalay Patagan, kundili pag-abot ni ini, diretso ni siya sa isolation area nga daadya sa Kapatagan S. Central School. After nga nakitaan siya o nagpositive siya sa rapid test kit, ha, naggamit. Rapid test, ha, kaning false negative, false positive nga resulta, nagpositive siya, gibalhin dayon sa isolation area. Nato din sa Kapatagan Old District Hospital, Old Kapatagan District Hospital. Anaa siya karon diha, kasamtangan gi-isolate o gi-schedule karong adlaw nga kuhaan siya og swab test. Pagkahuman sa swab test niya na pagkadaton siya dito dayon, wala pa na tong resulta, 4 to 5 days lang. Mo niya tong atangan. Dayon kauban ni sila sa nagpositibo sa dito sa rapid test kit nga gigamit dito sa Misamis Occidental nga nagtrending po ni sa Facebook, no? So far no need to worry. Kung unsa man gani ang resulta sa swab test na nay contact tracing, i-identify na kinsay ang mga kauban, kinsa ihang nga close contact. Ang ato alang gikabalak-an kay unprepared ang lingsugat nato nga health personnel, municipal health personnel. May tungod sa pagsugat, wa sila kabalo nga karon maabot. So i-manduan na ni Dr. Mendoza mag-quarantine sa home quarantine 14 days, kinahanglan di sila magawas. Kung mahimo, dili sila magka-close contact sa iyahang pamilya, kay 1 meter distance man yun, panani. Awag na lang nato karon sa mga taga-kapataganon, ayaw sa mo og gawas-gawas, ayaw sa mo paglaag-laag, ha? Kung mahimo, stay at home sa yuta until nga mahuman yung quarantine, ha? If ever nga kini siya magpositive, among ipasabot dito nga dili ni siya nagwala ni siya diri sa Kapatagan Gapundo. Wala ni siya sa Kapatagan Gapundo. Wala pud ni siya nakaadto sa ilang balay sa Kapatagan. Wala pud ni siya nakaduol o naduol sa iyahang mga paryente, ginikanan, asawa o anak pa. Naara na siya, gikan siya sa barko pag naog, gikuha siya sa probinsya, gitugyan siya din sa tuang isolation area sa Kapatagan S. Central School. After nga nakuhaan siya o ipahigayon ang usa ka rapid test, naggumikan nga nagpositibo siya o doon na siya yung sintomas ng ubo, gidala siya sa isolation area na to din Kapatagan District Hospital nga giilang isolation area sa pinatibuk-ang lalawigan sa Lanao Norte. Wala siya nakasuroy-suroy sa lungsod sa Kapatagan, wala siya nakapangmerkado, nakapamalit, wala. So dili na to angay kabalak-ani. Inumduman na to nga ang sakit na COVID-19, kinaha droplets kini
droplets nga posibleng makuha sa usa ka individual sa dili o moubos sa 1 meter. Mao na ang distancing. Naka-isolate ka na siya. Walay pwede mo dool nga mga paryente. Gani ato mga health personnel ni ini ang makadool ni ini kadto lang, ha? Kadto nga kumplito sa PPE. Okay, oras na to. Ano matatangguhan na ni? Ito sila yung tawag karong taot-taot si PD Bruce Kulao, no? Para may bawaan na to ang sitwasyon karong sila na ito ng DILG officer. Sa akong napaminaw, wala pa'y pag-lift sa enhanced community quarantine. Posible ba kanin mag-ihapon? Ha? Posible ba rin magpadayon? Kaya kung magpadayon, ha? Mapadayon po ng kuhan. Ah, kasi tawag ani, papadayon po na to ang amelioration program. Okay. Mga kaigsaunan, headset lang ha. Kaya doon ay nanawag nga importante o sa? Ilang gata? Pichon. Okay. Oh, welcome. Okay, oras na to, alas 8:28 na. Mga kaigsaunan, importante kayo nga paibalo atong hatagan o ikong pagtagad. Nanawag na to atong assistant station manager. Dagahan kayong mga senior citizen karon nga naakaroon diha sulod sa ato, diha sa ato ang MSWD. Gihangyo ang tanan, mga citizen nga dili na moadto sa buhatan sa MSWD alang sa pagkuha sa ilang social pension kay i-deliver ka na door-to-door sa atong MSWDO. Sublion ako mga senior citizen nga mutugmong pa umani sa tubatan sa MSWD, ha? Yawag kamong tanan nga dili na mo ani sa ato ang buhatan sa MSWDO kay i-deliver rana siya door to door ang inyuhang mga social pension. Okay, sublion ako para klaro. Senior citizen na katong na-pay out na schedule karon. Ayaw na mo pag-anhi dinhi sa ato ang MSWDO office. Delikado ra ba kay kamo may hamyan sa sakit? Diha ra mo sa inyong panimalay. Ayaw mong kabalaka kay i-door to door na ang paghatod sa ato ang mga mag-pay out karon sa sublion na ko. Diha ra mo sa inyong bay kay ihatod na sa atong MSWDO, ha? Okay? Mga senior citizen ha, ayaw na mong anhi. Ayaw na mong anhi sa ato ang MSWD office. Okay, balik sa tungtong manan oras na to, alas 8:45 na. Inaot na patinawan ang kadaghanan, no? Inaot na napatinawan ang kadaghanan mahitungod sa espekulasyon nga nag-circulate kagabi, no? Although gi-monitor na to sa Facebook, wala mangyud siya, no? Wala yung nag-circulate pa. Pero giulan kita og tawag kagabi eh. Mahitungod lagi ni ini nga matud pa. Ato ipaklaro ha. Ipaklaro na ko kayo. Ang gatong giingon nga nagpositibo sa COVID. Dili pa gito siya ingon nga positibo. Sa rapid test lang to siya nagpositive. Nana siya karon sa atong isolation area sa Old Kapatagan District Hospital Building. Dili sa lungsod sa Kapatagan, wala ni siya kagawas-gawas sa wala ni siya nakasuroy-suroy diri sa Kapatagan, wala pud ni nakaadto siya ang pamilya. Although taga Kapatagan ni siya, gikan ni siya sa Manila,
kadtong sakay niya sa barko, sa ilikan niya sa gitagbo. So, negative siya rito sa unang test. Pag abot niya sa Kapatagan, gihimuan siya og rapid test, nag-positive siya. Pero kining rapid test, ang resulta ni false positive. So, karong hapon, gischedule siya para sa pagkuha og swab test. Dayon, ipadala dito sa Davao. Ug atong iampo nga mag-negative lang ni siya. Okay? So, una kita mabulis sa atong sunod na interviewing. Dagan kita na ka-line up ng interviewing na puro importante kaayo. Pahibalo gikan sa Department of Agriculture din sa ato ang lungsod. Pahibalo gikan sa Municipal Agriculture Office MLGU Kapatagan Lanao del Norte. Magpadayon ang enrollment sa mga mag-uuma sa humay sa registry system for basic sector in agriculture on RSBSA. Ang qualification ini, kinahanglan bonafide farmers ka sa munisipyo sa lungsod sa Kapatagan. Actual tellier, owner, cultivator, tagiya sa yuta nga mo ay actual nga nagtikad sa yuta. Kung tenant ka, kinahanglan na naghatag ka og bahin sa tagiya sa yuta. List kung nag-abang, naghatag og abang sa yuta. Magpadayon ang pagpanglista sa gustong mutanom o hybrid nga rice. First come, first serve basis lamang kini. Ang serbisyo sa ato ang VA, tungod kaya doon na lang kita igahin nga 590 kasakong binhi alang sa 590 hectares o 590 hektarya nga luna. Ang mutanong niini maka-avail og buy 2 take 3 nga abonong urea alang kini karong wheat planting season, May hangtod sa October 2020. Dayon, nagpadayon usab ang pagpanglista sa mga gustong muangkon o binhi sa mais na first come first serve basis gihapon. Gigahinan lamang kita og 130 ka bags conventional yellow hybrid og 130 bags ka bags open pollinated variety kon OPV. Ayaw na paglangan, palihog kontak ang imong agricultural technologies o bisita sa buhatan sa Municipal Agriculture Office ning atong lungsod sa Kapatagan. Ang nagpahibalo niini si Pedelina M. Quaresma atong Municipal Agriculturist. May mga programa din sa ato ah. Pahibalo gidayon din sa ato ang stasyonan BYB FM. Okay. Ang schedule gyud namo sa ato ang DILG Provincial Director mga 7:20. Apan gumikan sa mga kalit nga isyu nga mibutho nga concern gayod ang atong lungsod sa Kapatagan, nalangan atong tawag. Pero sulayan na kong contact, kung makontak pa man ako, kaya nasayod ko nga sunod-sunod ng ilang mga meetings karon, ilabi na nga karong adlawa ang itatakda nga mahuman ang enhanced community quarantine. Atong sulayan pag-contact no, atong DILG Provincial Director PD Bruce Pulao. Sulayan na itong contact ha, kung makontak pa na to. Good morning. May muntag kanimo by Ferdy, may muntag sad sa imo mga tigpaminaw. Sa atong sa lungsod sa Kapatagan, Bayarbari, Vice Mayor Benji, mga miyembro sa sangguniang bayan, mga barangay officials at mga punong barangay sa tanan. May muntag na to. Okay, PD, daghan ang nag-atang ni ini no sa ato ang interview kay bisan ako no, daghan ang nangutana nako kagahapon, sunod-sunod ang mga pangutana nga dili gid nako matubag, siguro matubag nimo ni karon ang last day sa atong enhanced community quarantine base sa unang pamahayag sa atong gobernadora Governor Angking Imelda Dimaporo. Okay, do na bay update para sa ipatuman ugma, PD? Go ahead, PD. Okay, daghan salamat nga pangutana no para makahatag kita sa ato nga maabot sa kahiyagan bahin ni ana nga paglantaw o pangutana sa ato katawhan no. Kagahapon nagmeeting, nagpatawag og meeting ang atong mahal na gobernadora sa probinsya sa Lanao del Norte, Governor Imelda Angking-Cobranzo Dimaporo, uban na mga mayors dito sa bang atong mga chiefs of police, dito sa bang ato ang mga liga ng mga barangay presidents o mga kadagkuan sa line, national line agencies, yung masab sa
Philippine Army o sa Philippine National Police. O dito sad ang atong incident management team pinamunuhan na sa tuang PIO sa probinsya si Mr. Lyndon Calica. O kabahin sa mong pangutana sa ECQ, ni paklaro, ipatataw ka na kagahapon sa atong mahal nga gobernadora nga ang Executive Order Number 6 nga nag-place sa Lano del Norte under enhanced community quarantine unless otherwise lifted will be in force and effect, no? Gatabot usab kita sa proklamasyon sa atong mahal nga Pangulo Rodrigo Roa Duterte as to unsa bay desisyon sa Malacañang whether to put all other regions sa tibuok nasod under general community quarantine. Apan sa wala pa sa dili pa kana no wala pa di pa nato pud ma-preempt ang mahimo niya nga proklamasyon sa atong mahal na presidente unless otherwise ilift sa atong mahal na gobernador ang effect no ang pag-place sa Lano del Norte under enhanced community quarantine pinaagi sa iyang gi-issue Executive Order Number 6 magkadayon kini kay na may provision dito sa Executive Order Number 6 na gi-issue ni governor nga unless otherwise lifted magakontinyo ang enhanced community quarantine. Okay, so labing klaro ni ini bisan pa og May 1 na ugma, padayon gihapon ang atong enhanced community quarantine until lifted. Yes, okay. Mao man may nasa provision, wala bang mag-mention ang Executive Order Number 6 as far as Lano del Norte is concerned. Under sa jurisdiction sa atong local nga hipi ehekutibo, no? Dito sa probinsya, atong gobernador, again, wala nang mag-mention dito sa provision o date, no? It only mentioned of unless otherwise lifted. So it will still remain in force and effect. So ang klaro ni ininom para yon gihapon ang atong enhanced community quarantine bisan doon na naikamanduan ang nasyonal or naglibog magudmi ani PD kay una nang gimando ni atong unang pamahayag ni Presidente Duterte pagka ikaduhang pamahayag ni Presidente Duterte.